ang matawag nato mga higalag House Prosecution Team sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte kay hapit naman. Karon man July 6 indikin. No? Ang impeachment trial mga higala. Unya nahuman na ang pre-trial conference last week. So wa to ipakita sa publiko katong pre-trial conference. Og unya kinini ang wa mapakita to mahigala sa publiko pero doon na magimanggawas nga mga istorya ato lang ning hisgutan mga kagalaan. Although kato mga nanggawas nga mga istorya kinahanglan pa to i-confirm. Ang uban nga confirm mao nga dunay witnesses nga ipresentar ang prosecution nga pareha pog witnesses nga ipresentar ang defense. So dunay mga hostile witnesses nga ipangpresentar sad. Mura og dunay man kalain-lain nga mga strategies mga higalang gigamit ang prosecution og ang defense ini kalakihan. Lain-lain ang mga kuan, no? Dunay mga matawag nato mga kigalaag lain-lain lang nga mga estratehiya. Usa ini nga mga nga si Jerbe Luistro kuno mula kuno gikaon nga buhi mahigala sa mga defense team. Kana ato sa nang klarohon sa napita ha. Pero alis ta mahigala sa kinini ang medyo klaro-klaro nga kay namahayag man ini si House Prosecution Team House Impeachment Prosecutor Congressman Joel Chua sa report nga ilang na-appeal gyud sa lista. So kini may klaro kay at least na may pag-angkon. Ang uban gud mahigala didto sa sulod wa man gud to pakita sa media gyud actually. So mo na nga kuan pero naa man gyud mga nakatambong dito man manggawas gyapon ang istorya. Pero kining confirm mao nga si Congressman Joel Chua usa sa mga impeachment prosecutors miingon nga kadtong sheriff nga gisumbag mahigalang Sara Duterte allegedly dito sa Davao City niadtong 2011 ilang ipatawag og appeal aron mga higala nga ilang ipresentar atol sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Unsa may mahitabo nini mahigala kung ipresentar ni dito sa impeachment court. Doon na ka ni mahigalay value kining maong witness or wala. So muna dakong question mga kigalaan. Kay kining maong kaso, niadto man ni mahigalang 2011. Dugay naman kayo. So kung 2011 ni mahitabo, karon 2026, 15 years na ang nakalabay. Straight to the point. Pwede ba ni mahigalang ipatawag sa prosecution? O gusto gud nilang i-present? Pwede sad. Ang tubag pwede. Kung ilang gusto. Ang sunod pangutana, makatabang ba ni nila sa pag-build up sa ilang kaso or dili, mo na dakong question sad. Straight to the point. Kag maingon mga higala nga ilang ipatawag ni, ipasubpina nila sa impeachment court, mapugos ni kadto. No? Apan nigabot dito, ang iyang testimony, ilan ning sultihon may gala nga, nasumbagan sang Sara Duterte kinadtong 2011, makatabang ba ni sa kaso sa prosecution? Pag-build up sa ilang kaso, aron ma-impeach si Vice President Sara Duterte or dili. Munay dakong pangutana. Straight to the point. Kay mo andil go man ni og cross-examination unya. Makatabang ba ni or di ni makatabang sa prosecution? Kay numero 1 mga kagalaan, kini kong impeachment. Kini bitaw pag-present ning sheriff, ilan ang strategy pod sa prosecution kung gusto nilang i-present. Pero sa pikas bahin mura og ma-perceive sa mga tao nga medyo unsa man day wala weak ang inyong kaso. Kay nganong kining kaso mahigala 15 years ago, mao may inyong i-present. Nga kini magong impeachment case mga kagalaan, si Sara Duterte na agi na pagka-mayor, pila ka elections agian ana. Unya karon na himong vice president, impeachable official sa pagka-vice president. So ang mga kaso within sa iyang pagka-vice president nga impeachable official siya, mao inyong i-present. Kining kasuha nga 15 years ago, unsa may gusto ninyong i-establishar aning kalakiha? Straight to the point.
So medyo dako ni nga pangutana ha. Nga makaingon ang mga tao murag kuwang siguro di ay sa ebidensya ag maohon. Kuwang sa bala dahil ning prosecution ug maohon aning kalakiha. Kay karon ko ilang og katon, okay man ang ilang og katon pero pangutana naging dako ana, makatabang ka ni sa prosecution o maldihado sila ni. Ila ginang i-evaluate umayo. Kay disod man kay present lang kag present og witnesses. Nig-present ni mo witness basig ikaw may maalkanse hinoon. Straight to the point. So muna tanawon mga higala kay kanina ang nahitabo ni 15 years ago man. Pero ang pangutana, pwede ba ning i-present sa prosecution atol sa impeachment case ni Sara Duterte? Tubag pwede. Kisa mag-arang nila og ilang ipatawag. Ilang ipasubpina sa impeachment court. Pero ang sulod niya pangutana, makatabang ba ni nila sa prosecution or makadaot hinoon nila ni? Straight to the point. Muna sulod niya pangutana. Kay unang-una mga kaigalaan, di pa ta mo adto ining maong panghitabo you know? Ang relevance ni ini mahigalang maong panghitabo, dakong question. Dakong question. Kay di pa man Vice President si Sara ani. So kining impeachable official ipatangtang ka sa imong pagka official diha tungod kay doon na kay sa nga nahimo nga ikaw nahimong official diha nga impeachable. Sa to pa kanang imong pagka Vice President doon na kay mga sa dandapita nga mo constitute og impeachable mahigala nga offense di tangtang ka dandapita. Ha? O katong karaan na makaingon mga tao ini nga wa na gyud mo ilain na nakuha diha napita. Straight to the point. Di pa man siya impeachable official aning panahon na. So muna akong pangutana kung makaginansya ba ang prosecution or dili kung ilan ang i-present. Kay kini kung hitabo mga sukit tig paminaw, tinuod ni inumdum ka nga do na mahigalay demolition to Davao ni tabo din ni. Ang problema mo dinay kung makaginansya ba sa dili kay nganong sige magkadaog si Sara human ining hitabo. Unsa man ining hitabo ang lisod mo ko na timbang-timbangon yun nilag maayo kung mupabor ba nato ni or dili. Kay sa technicality pa lang daan, pwede man objectan magini sa defense kay ang trabaho sa defense may galap lisod-lisoron ka man gyud ang prosecution unsa ano pa present og evidence. Pero ang pangutana ini magod unsa may istorya ani matod pa mga higala mao nang daog gyapon si Sara mga higala pila og election 2011 kun day nga nahimo siyang mayor. Nahimo siyang vice mayor, nahimong mayor. Ngano man kay matod pa mga higala nga kining hitabo aduna ni demolition nga hitabo dito sa Davao City. Dunay order. Actually kining sheriff igo ra pud nag-implement sa order. Pero gitawgan din ni Sara Duterte katong iyang mga staff nga ayaw sa nihangyo nga ayaw sa gi-implement ang demolition kay nitabo din ni bag-o ang Davao na biktima atong kalamidad ba? Tumbaha bitaw. Dunay flash flood sidto mga kagalaan nga diin ang mga tao nawad ang mga panimay ang uban dito pa sa evacuation centers. Unya mo'y itunong po nga mag-demolish. So dunay appeal si Sara Duterte nga may mayor sa Davao at the time day. May mayor sa Davao at the time no? Nga ayaw sa kay mangita tag pamaagi nga mga tao unsa tong matabangan sa sila. Pwede man ang local government og butang tanda ba sa yuta nga mapalit din na panalitan nga like hatag sa mga tao na wasan la papuyon. So ni apilar sa dito niya ayaw sa kay gikan magutan nag igog katalagman. Gi-implement man gyud. Mo ni ang nahitabo ha, mo ni ang facts. Si Sara gisapot ngadto mga higala nga ang mga tao nagtanaw sa mga tao nga nanggihilak dito nga na sa mga balay. Mo na nga nahitabo ni mahigalang allegedly nadapatan niya kini maong sheriff. Straight to the point. So kini ni ang pangutanam gud ani kay sa sunod nga mga elections idaog man Sara kay mga tao dito dai mingo man nga gilabanan gid Sara bahalag narisgo siya gud. Ang mga tao nga mga kabos dito nga kada pareha ba gud nang nabitay masunugan ba? Kada naisunog unya ngilad paminawon gud ay naisunog makduda man ta nga gisunog gituyo pagsunog nga humagsunog mahigala din na pabalikon mga tao diha
gikural dayon sa tag-iya sa yuta kasamangki. Di na pabalikon. Lahi mo ko na inana. O doon ay proseso. Lahi po na inana. No? Labi man, igo ko mo katalagman. Ayaw sa karon dayon. Kanang naigo katalagman, ayaw sa kay wa pa ta ka manganda mo, gitiwasan mo guni muna. Ha? Muning hitabua mga sugid ti paminaw nga matod pa gisapot si Sara ani ngadto siya mga kagalaan kay nagtan-aw sa mga pobre dito nga wa na mga panimalay kigipangguba na. O mao na nga nadapatan kini maong sheriff. Straight to the point. Nya unsa man to 2011 sus pagsunod nga mga eleksyon day. Siya may mayor siging eleksyon hantod 2022 gud nga eleksyon. Dagan sa vice president siya pinakataas nga buto nga nakuha. Salaktod ang mga tao dito sa Davao nga sila mo'y nakasaksi ipositive pa hinuon ni Sara hinuon tong hitabua mga sukid dig paminaw nga nilaban siya sa mga pobre. Muna nga tong ingon ba, okay lang i-present ng maong issue, okay lang. Unsaon pag-treat sa prosecution nga mo ginansya sila kay basig malkansi sila day. Inig-present ani nga cross-examine ani. Unsa man to hitabua atol to sa katalagman, dili ba atol to sa katalagman despite sa katalagman inyo gindemolition ang mga balay? Malkansi niya ka ba? Ngano man tungod kay timan iha human ining hitabua daghang eleksyon nang naagian sa way pili-pili na Sara Duterte despite nga nahitabo nagihimo man ang issue gyapon. Straight to the Ngano point. masampili? Salaktod malagmit nga kining maong issue di kaduot ni aning maong issue. Muna itong ingon sa prosecution, ayuhan yung timbang ang inyong i-present. Kung kanang inyong i-present nga inyong untang katuyuan nga dauton si Sara basin na og dili inoon madaot di kaduot ba? Ha? Wa pa di para to i-discuss ang teknikalidad ha. Kadi sa ang dapita ang pagtimbang mahigala sa value ni ining maong nahitabo 2011 mga sukid ti paminaw 15 years ago. Straight to the point. Makatabang ba ni nila sa prosecution kung tanaw nila makatabang nila ni daara i-present pero tanaw lang dili ni makatabang bana-banaan ninyo mayo kay basig malkansi mo hinon sa narratives mo niya narratives ba day kabantay mo og mo sa narratives ini mahigala mi wa gyud Sara dautan gyud ining tawhan na kay kunana og ana ang mahitabo di okay sa inyong tan-aw mao pero kung tan-aw ninyo nga mga taong simpatiya na hinong Sara nga kay kadto mga gidimulis ito mahigala hero man nila Sara at the time